Ano, namin nakita ang Monstera. Monstera unsa ni Lil? Adunsini. Swiss cheese kuno ni. Okay. Unya kay lisod man tani ani magdag kamera unya mag di ko kakuha kaayo kay magdamo ko kamera kaayo kay buyag taga imi. Yes. Another igtatanom na pud ni Lil. Sakita oy nasamad ko mga kayot-iyot. Di lalim ni magsig panulig tanom aning kabukiran oy. Hey. Ay. Sa Lil? Oh nindot na Lil. Gilabay ka? Ate, iyay, maligid mo taani mga katoy-toy. Oh, yun, nabalin mo na. Hay, mandapit Lil. Ah, yes, di ako'y pungpung. Hay. Ay, thank you, Lord. Wa ni nahurot sa mga mamaligya. Ay. Gure. Dugay maibot. Wa yung sakwis mamaligya. Ay. Antay na Lil, kalirin ka ubos ni. Di apa. Cute. Naginot lang tanin ng mga gagmay-gagmay. Eh, di pa yan nilalim panulihon. Di ni, lalim panulihon. Ugtong ani sa kuan. Mahal na ni. Nasuda ni kaang. Mahal na nagnanay kaong. O, kaong. Dali. Oh, diha sa ka. Uy, Lil, taga-ikugdag ko, Lil. Where are you? Wait a minute, ato siyang video man, Lil. Uy, kalisod ba agian? Tagay, natusok na akong mata. Sabi, ay balin. Oh, yes. Oh, hinay, di madam. Pagbantay gas ba to? Wow, kanindot anak Lil. Ay, may mukaliring ko dito sa ubos. Ay, wak naman Lil. Mo din na, lahi man. Maunay daw mo ko, magbuho-buho. Las gihapon. Oy, hala di man ko kakuan Lil. Kuha ko Lil. Kaya lang naglisod man ko. Naidaghan dito sa ubos oh. Gagmay. Mamuha, ate kita. Oh, unsa ba nga ana? Ako kaila. Ang kat Lil kay gaan ka. Bila. Uy, kadagko anak Lil. Mga anak iday siya kadagko Lil no? Tag-as na siya, putol-putulo na lang na. Pagkuhan, padugi mo Lil. Puno na Amerika. Paniguro na Lil. Mubok o gamay ka. Ano pa may sa ubos Lil? Wow, kanindot. Ang butang lang sana. Na. Hinay. Tamang pamor. Padungas ubos Lil. Okay. Oh, koy kanindot. Na maglisod ka diha Lil, uy, may pagmunaog ka dito sa ubos. Una man di ay dag na to. Dito sa ubos Lil. Tabi, probiyag ang taon, tabi, kagaini. Ayog ang taon pangagbong. Apa? Kagaini. Lisod ba yan ni buhion ng ingon ani Lil? Lisod buhion. Aw kanang pa aninduton ba? Ikaw na patay na akong kamera uy. Yoy, what's happening? Pa ako Lil uy. Pa ako. Ali nga Lil. Bit. Bintahan ang gagmay Lil kaysa dagko. Aw nindot po kayong dagko Lil. Putol-putulon man ay song. Koy dako Lil ay. Song imo ni. Aw na to Lil ay. Naa. Kadong to babaw. Ibutang di Lil. Paghapag butang Lil. Diha atong to. Maginay Lil. Kenapa ay? Tingali. Uy, na siya hinsaka Lil, padungan to babaw. Ilaw uy, karapkat. Oh. Kahoy. Kaya yan, ano mo kuha Lil? Hmm?
Habog na kayo eh. Nindot diya na. Ay dito ay di kari lang akong mga gagmay ay. Tagha ipugulil ha. Tabi. Sa Manlil. Ha? Asa balel? Tagha ipulil. Sa Manlil. Di na maulil? Lahi din na. Oh, manay nindot ba? Aw. Oh, tagay ko lami ang pundahan din. Tuwa ay nagpungpong lil ay. Tora. Napas imong tiilan. Ay dagko. Tabi, intawon. Kailangan hasin ako din mo. Tabi. Uy, daghan kayo lil ay. Yan na kita din hial eh. Kana ay nindot lil. Boy, kanindot trabuyag. Wow. Tabi, wala pagpili pag imo diha. Pag yun. Wala siguro katuod sa Rolinda ani no? Ha? Tabi. Taga ini. Ay, pamukamang na ko ani. Nindot ang mga nindot og dahon lil. Nindot usod sa kaang ba? Di ka na nagpongpong dahil lil. Apa dito dagan lil oh. Mga anindot yun ang gipili. Kana diha lil. Ang ako adta, ngadto na ni piliin, bugnot-bugnot ag-agi. Nakanus apalil. Pero may na lang kay na Di ba yan mahal ba kayo lil? Tagpilay baligyan ni Rolinda. Sus. 100 ang sa kapat. Timaan ka, kamahal. Di lalim ay magsig panguhaan ni eh. Pa yung dikit ay. Tininood ng ako lil eh. Ha? May ka kay na naman kay buhi. Ako kay sus gamay ra to lil eh. Oh, mo ni ang nahatagan man gina kong mamang bingkod kinaibog man siya. Tuwa ko daan niya yung usa ka ana. Wala kanindot lil. Ang lipaya. Mo ni siya nakuha na ni Ilil na pinili ng iya hawi kinanam gud siya iya wow kanindot. Napud siya dagko. Ingana na siya budag ko lil. Pero nindot na siya kaayo puto-puto ni. Tina man siya mga gamot. Ipundok. Wala oy ka nice. Oh, dala sa dang ako mga kayot nagkalanrakas gid in town. Kay nauwat man ko kay mo daghan inong ani. Nanguha ko sa nga kagmay. Ang iya gipang hapnig na. Putol-putol na ni mo lil, putla pa nas ng hus. Tayo na. Oh, nice day no kita sa tagsaon. Ginanin tong Rolinda iya. Nya muna na ibaligya. Iya din ibaligya. Bali bang mugot-got eh. Nindot na siya. Kumoy. Wala naghapnig na.
Puno na ni mo imuhang. Ay! Da! Grabe na bang daghan sa kubag. Di nakakasuod ana sa... Diha lang sana. Sulod sa ginabas. Saan na itong ginabas? Ipili lang na to, Lil. Tihig kawato, no? Ano na yung butang sa ginabas? Ipili lang din na to, eh. Karoon na ako sa ng poston. Uy, naay nakita ang kuan. Fern. Pero wa man po ni siya ilamig kayong pagka-fern na, Lil, no? Di pag makos imong guna, Lil, be. Kay magda ko aning fern. Munindot nung nag-utro. Grabe po dig kanang kuaning akong kauban ulok man pod ni ay. Ning pul aning iya makuyawan mo bata ani mo gunit kayot-yot ay. Kay tingali uroy nig mupugsit dinhi ang kamatay. Doslak. Doslak pa more. Oda. Tangtang na Lil. Dali ara kay makaluad ang imong ulok-ulok. Agay kanindot nga katoy-toy. Uy, apa malil? Alam ko nang maana kay. Pangit ang kuan. Nga to pa mis unahan mga kayot. Oy, mga kayot-yot magdaba ka kuani dili. Hasa man ler? Kanang naay puti-puti unta Lil, no? Wa na to. Kitagaan ko nimo patay Lil. Ha? Aw ambot lang kahag namatay to siguro to mo sudlot ra siguro to Lil. Basta na ano siya gamot. Oh. Ang iyang uno sudlot na to. Nindot na nay puti. Saan pa na siya nga? Daw niya ng desisyon. Ay, magdaba ka po. Ang mga kayot-yot. Humalumin na. Amo ni humalumin na. Nice, be siya Lil. Uy, day dako kaayo na nga kuan. Tabi, pabiyag ng taon. Kani Lil, usa man ni siya nga klase. Lahir ba pud ni? Naay, kani ba? Hala, oo, andito na. Magtanong taan ni Lil. Isa nang klase ha. Ihanging ba? Ang imo nang dako. Gamay lay ako ah. Maso ba kani siya mga kayot-yot takay ba mo kan sa ning tanuma uy, pataas man ni. Pero okay ba siya Lil? O nindot na ngenda. Oy, wa ba yan ni kasaga, di ba yan kasagaran? Di ay dako ay. Di dako mga kayot-yot nga sa bayngan ani oy, murag bilong siguro na siya sa fern. Kani. Ah, nasa lipdan. Pero mo lagi ni kabog tik-tik ani oy kay mamatay man ni ug ni butangan na pud ni ukuan. Sensitibo kaayo. CCTV taw ni siya. Pero nindot. Uy di apa ay. Muda ka anak Lil man. Di pa Lil. Hello, oo. Sada ate. Na sige mandata ni ani oy. Nagbuot-buot lang tani ani nga mahimong tanom ay. Ang angom ta kita anis karsada. Unsa pa may lain? May lain no. Di ba? Ay huy, kadto nindot sa tulil. Magdaka ni ato? Uy, naidagang kaayos bukid ato. Man nya diri man taon na. Ay man magdata be. Uy, wow, na adi ay salamat ang taon. Mo po niya akong gipanulilil. Tamahak at tamak-tamakan raman sa una. Si baby ana. Sige ta nagbaliya. May resi. Ay, ikaw Lil pagda. Sila makapunuan. Ano Gagmatitoy. ala ka nang gagmatoy kay mo di pa ay. Uy, mga kayot-yot unsay ngan ani nga tanom. Dara oh, mo ni siya buwak ay. Pero magtungkong ni siya Lil. Na ara ay oh, tamahak. Pero ang akong kapungtan ani Lil kay mudaghan mo gud maayo. Daghan lagi dali kami. Oh, mapungot man talagig mudaghan no. Pero kanang di mudaghan. To only. Binlang. Dili na ko puno ni akong sako Lil, ako hapit sa dako siguro ano. Ano ba kung kitas kamot eh? Kani? Oh, grabe mo kabra mga kayot-yot oh. Kabra pa more. Ay ay. Para ni sa mga way ikapalit ba og abono? Dapat kung wa kay kapalit og abono, manguha ka na lang og mga pang-organic nga pang-abono ni mo tanom kay para di na mutukig. Hindi kay tanawon, ambok. Kinanglan kani siya naa kay isagol pud nga yuta, gamay nga yuta,
Ang kanang dinukdok po nga tais kanang baka. Huwag gani tais baka, tais kanding. Huwag pa gani gyud tais kanding, tais kabayo. Huwag mga kabayo, tais manok. O kanang iti sa manok. Huwag gani lain, da tais tao. Bantayin lang ang mga tao kung malibang na kadaruhan inyong sundo. Kaya kuha na ilaing wa. Daw. Mami kapalit ana sige online ang mga unsa din ang mga ipang kuan sa tanom panlami-lami sa tambok. Wa ilain. Antos namin sige kinuputay aning mga ginabas. Bisag mga ungas ang amuhang mga kamot. Dam ko na mga exercise mga kayo. Mga pustik na ning amuhang nga sanina sa paniguro sa pamong lopot mga pustik. Kani abi ni mo din kadamit yan ni. Aw, pwede itong tunganan sa tanong. Tanong gatong na ko kung makaya pa na ipas ano. Oh. Ikaw ba'y huwaton din? Wala, gatong na ko. Kung makaya pa nagpas ano kayot-yot pas ano pa. Oh, ready na lang imuhang mga dad-unon diha ah. Kaya ako mga kayot-yot na ready na rin oh, dada oh. Na, patay na. Uy, naidekhang nang biloko. May loko lil. Ay, mo man na si mukut-kut god. Nga kaya ka na nimo lil. Dad na nimo? Oh, halapot la. Karang ako nga kayot-yot oh. Kani mo ni ako ang kayot-yot ang pataya pa kanina ko karon. O pa dito ay tanong ba na habilin. O man dito nakit. Oh, mga kayot-yot ka boss dik na sinina sige kaning kamo tapay lobot, bukit ang lobot no. Ayo. Kay na. Pinindot pila dad ng duhalin. Bukas man na, apat na lang ni pisim na doon. Paitaw pa di pantrapo. Kani higtong ka ni nako oy. Ay para yung alsa ba. Surap na dito. Ay ako na lang kami pisakay. Sakay na lang ni nakin. Sakay na lang. Ikot, hindi mo naman nag-ikot. Ano nag-ikot pa? Ikot din ko. Kanang nito dulu. Hindi na ko kabukat mo eh. Uy, di ako din iya ka. Uy, mga kayot yun, talapot pinakuha. Pinilit ang iya ka. Naapoy ko ang pangasok na kuha. Oh, kani mga katoy to, o kayot-yot o unsingan ani sa inyuha sa amo ni pangasok tambal ni siya og hilo. Kung may ganing mo silingan ta kaon, mo ni sa ilagaon kaning iyahang kamot, mo ni tambal magsuka din ka, isuka nimo ang imong ikaon nga nahilo. Pangasok ni sa muha amot sa inyo kung singan ani comment lang mo sa ubos sa mga kayot-yot kung singan ani sa inyo ha. Baon na nimo lil. Hanluan pa nimo? Makakaya baka tas tong mga daron oy.
Grabe daghanang buling na to. Samot na ka buling. Mo nang ang among isulot mga kayot kaning mga gisi-gisi mga unayan ra kay bawo man gid nga magabuling siya basta kay mga bukid. Kay ug katubag mo among isulot busit ko mga kayot mo wala may kapalit. Kay maning kanang mura nagtrapo. Ito masayangan. Magkabuling. May problema na mo ani ro mga kayot ang pagdaan apod. Saan nila mo pagdaro ng mga pagaminto. Bukas na kay sabay. Ihigod na ate. Takin. Di ba ito yung magdaan ka pangit-pangit? Ako? Ano bang daan mo? Hintakan mo. Kumayro kayo. Dito, hingabot pa kapagkakil ka agit. Aulahin ang ipangita. Ito na, ganyan yung sila doon. Allah, uy, pagkura ni mo rin maugit ay. Kaya naman kaya na. Kaya buhay. Order. Nanguha ka. Dane. Sa Ibo Barber. Nari dito ay nagmana ko ba? Pero mas ilalin mo. Okay, mga kayot-yot. Mura nung spaceship ni. May lagi rin dito yung mahakbong. Nakaprapay na kunono dito. Mabara. Uy, mga delikado din yung daganan. Ala, sabay kamera. Anak, ako na rin akong kamera. Hindi na gid makaya. Mga kayot-yot kay murag ready to fight ng amuang mga dadunon, no? Sige, bye mga kayot-yot. Don't forget to. Ala. Ay to, ana. Mura naman ni og kanang magkanang kani skating ba o singa na nang kanang naasa kanang dagat din. O skateboarding ihang da. O surfing, mag-surfing man sa pa. Sige, bye na mga kayot-yot. Don't forget to like and subscribe our channel. Sige, babu. Oh, naras ilil. Muna iyahang mga da, kargaminto pud niya. Sa Facebook it. Ang ako ang mga kayot-yot mo kay baw kung unsa akong hitsura. Oh, guniti ang kamera lil. Og unsa akong hitsura sa paggunit ako sa kamera nga makakit-an ka lil. Ano na oh. Mga kayot-yot na oh. Makita. Labo. Ayan, muna akong dain taon mga kayot-yot. Kaloyin taon we. Oh, sige, mularga na talil. Larga birada. Karon na, wap, kiling-kiling. Tara si ate. Muna iyang posisyon. Oni akong pahuway. Kay di naman ina ako mabutang gid taon mga kayot-yot sa ako na lang ikanang kuan sa akong iduot sa kanang lubi. Kay di na mabutang lisod na pag-asa. Ang kapuya mga kayot-yot apay buki oh. Ug maglakaw kayot-yot lisod na gyud kaayo. Agre age. Mo na nilil. Wala na lil.